Gideklarar sa kagamhanan sa dakbayan sa Sugbo nga persona non grata ang content creator nga si Pura Luca Vega kini tungod sa giingong pagpanamastamas ug pag-insulto ni Vega kang Hesukristo dihang gisundog niini ang susama sa biste sa Black Nazarene ug ang pagbastos matud pa sa pag-ampo nga gikan sa Ginoo ang amahan namo atol sa pagpasundayag niini nga nag-viral sa social media. Ang resolution ni Konsehal Pastor June Alcover giaprubahan sa mga sakop sa Cebu City Council unanimously. Gipadayag ni Alcover nga ang Sugbo mao'y cradle of Christianity sa Asia. Busa haom lang nga depensahan kini batok sa mga tao nga manamastama sa pagtulun-ang Kristiyano. Gidugang ni Alcover nga dili na welcome sa Cebu City ang naasoing content creator hangtod dili bakwion sa LGU. Andam hinuon ang LGU maminaw kang Luca ug kun muluwat kini og sincere apology. Nang hinaot ang City Councilor nga musunod ang ubang mga LGU aron mamahimong One Cebu Island ang persona non grata ni Pura Luca Vega. Considering ang Cebu is the center of Christianity, kung mahimo ang Cebu Island kaliyon tama kay usa at awahagon nga ato ang gobernador ug ang mga mayores sa tanang mga lungsod ug mga syudad nga naapil sa syudad sa Cebu. Nga tingali one Cebu Island mo declare nga persona non grata siya para lig-on kay itong statement supporting the stand of the church. This will serve as a lesson to people nga naguna-una pa nga maghimog mga nga content.